Dios lamang ang pugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na tingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balahan kasulatan. Tandang butang may Ayaw butang sa tanan katapusan. igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo kanato, padayon sa nagatiman, padayon siya na nagkuban, padayon siya na nagproteksyon sa ato nga pagkatulog kini nga makahon nga kagabion o niya nakamatapag yung taigsoon. Kay uwa pa ta nakamatapag kaigsunan, pero matingala ta maigsoon kung asa na sa paingon ng ato nga espiritu igsoon, paingon yun sa ato nga padulnga. O nang ato pasalamatan ang Ginoo, adlaw karon nga Lunes, kitsa 11 na gyud sa Marso. Kanya ato siya nga himayaon kanunay sa iya nga pag kiguban kanato igsoon. Kaya kita gipanalipdan, iya nang proteksyonan, ihatagan og laing panahon sa atong mga kinabuhi. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibuok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, niyan usab ang inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga higala sa FM radio o sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Uban-uban na sa Kaigsoon. Although makaigsunan, dili lang kayo ko kahit as mo pambit karon sa mensahe, saglit ako ni nga iton over sa ako ang amo ang kinamagulangan hanggang alas 6 igsoon alang sa mga greetings o mga request awit patalangin ini nga mga panahon. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Brother Rudy Romano Jr. nga gikan sa Valencia, napata sa Valencia diha. Brother Junior, magkumusta ko sa tanan ni mga aksyon diha o sa imo mga uyuan o mga iyaan o sa imo ang apuhan na nilang namtuwa diha sa Lapid sa Valencia. Salamat sa Ginoo sa imong pagwa, Sir Dennis Rodriguez. Maayong buntag, Pastor, maayong buntag sa tanan nga mga Rodriguez family asar ta nagwas karon. Sir Dennis Rodriguez, maayong buntag sa tanan nga mga Rodriguez family sa nagkalain-lain nga mga lugar exo. Ato kita sa mga pag-ampo, ato kining aplihan diya sa mga pag-ampo igsoon kining ato nga mga tulong ato. Labi gamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios tapos ka sa pagdaig pagpasalamat amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon, pagbantay even sa among mga anak, sa pangugangan o sa tanan ng kaigsunan dinhi sa balong o sa tanan ng kaigsunan dapit sa Pilipigan headed by Pastora Emily, Pastora April May Acabduran na nakakaroon sa Pilipigan. O sa tanan ng mga kaigsunan Lord, even sa kinabuhi ni Sister Maymay Moran na tuwagaroon sa dapit sa Sibulan o mga pag-ampo ang sa iyang pagpanganak. Ikaw o Diyos maghahatag niyang puso, kalikon, mayong kondisyon nga may pagpahimugso sa ilang ikaduhang anak o Diyos. Ikaw Diyos magapupot sa iyang kinabuhi, ikaw mag-amping sa iyang kinabuhi amahan sa panahon sa iyang pagpanganak. Nga adunay kayo'y kadaugan labaw sa tanang kalampusan pinagising mong tabang amahan. Bisan pa man sa ilang tanan nilang mga panginahanglan o Diyos, labaw sa tanan sa financial, ikaw o Diyos mag-supply, mag-atagpo kayo sa ilang mga panginahanglan. Ibig sa tibok na kong panimalay, sa among tulog ka mga anak, sa kong ugangan, sa mga
asawa karon nga naa karon sa Cavite. Lord, panalipdi ang ilang mga kinabuhi uban sa iyong mga kaubanan. Samtang sila nagapaabot sa ilang nga schedule sa maong nga flight going to Saudi Arabia. Ikaw, Diyos, mag-aamping kanila man. Labaw sa tanan, salamat o Diyos sa kalapusan ng ihatag sa katagusan nila mga kinabuhi. Even sa katagusan nila ka mga pamilya nga nabilin sa ilang mga panimalay. Salamat o Diyos sa paman sa tanang pagsunan din sa balok. Dapit sa Pilipigan, Lord, o sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3. O sa tanan nga nagwa sa Facebook live karon Luzon, Visayas and Mindanao. Even sa tanan nga mga OFW ato ang karon sa laing mga nasod, Lord Jesus. Salamat o Diyos, ninigtak na ang dapit sa kabuntag kung samtang kami mga tuon sa imong mga pulong o mga mensahe nga angay na mo nga ikinabuhi o gamo kayo kining i-aplikar samtang kami nagpanghirabuhi pa nining naong sa langit. Even sa among station manager, Reverend Gideon Candelario, Pastora Russell Candelario, uban silang duha ka mga anak, panayon ikaw mga supply, panayon ikaw mga proteksyon, magabantay, even o Diyos sa tanan nga nilang mga panginahanglan. Sa among General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaon, uban sa tibok niyang pamilya, o sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord, ako mga pag-ampo nga na kanimo, atagi sila kanunay kadaugan, kasiguruhan ikan kanimo amahan. Labaw sa tanan sa ilaha gayon nga mga panginahanglan sa pagmintinar sa mao nga mga kahimanan sa mga FM radio amahan. Salamat o Diyos samtang kami magapatalingog sa imong mga pulong mga mensahe. Naunta kini mga pulong karon, dili kini mo labay kawang sa mga kasing-kasing. Dili kini mo labay kawang sa mga igulong mo. Ilabi na o Diyos sa tanan nga mga prayer request nga ipaabot ining mga kadapit sa kinabuhi ni Brother Warren Dinglasa. Nung sa man ang kahimtang sitwasyon sa iya nga panlawas sa iyang pisikal nga bahin, kabahin sa iya nga kasing-kasing, Lord. Ikaw magapahiuloy nini kung ano na may mga kakulian imong ibalik ang normal niya na ibatik o Diyos sa pagpitik sa kasing-kasing, Lord God. Lord, salamat o Diyos nga kumplito nga kaayuhan magabot sa iyong kinabuhi samtang ikaw sanglit ikaw ang Diyos ang gamahanan, ikaw ang Diyos may tagkiyausap sa iyang kinabuhi, Ama. Ebi sa tanang katawhan karon nga dunay mga problema sa panlawas pinagi sa mga ubong sipon nilanat rangkaso nga kanunay nga minghasol labaw sa tanan nining mga panahon karon, mga arthritis, mga rheuma, goiter, toxic, mga barang, mga daot, ako kinihinlan, pinagisi mong autoridad amahan, pinagisi mong gahong, pinagisi mong hamiling kadugo, huwag imong tabunan o siliuhan ang matagusan ng mga kamakinabon. Labaw sa tanan nining mga panahon karon, ang imuha nga mga anghel, ang imuha mga nilibuan ka mga manulda karon ay matauban pagmonitor sa matagusan ka namo. Dungog himaya, nanalangit kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen, amen. Masagin mga kaisunan, may buntag pag-usap kaninyong tanan, ilabi na sa imong kinabuhi, Brother Ivan Tubol, sa tanan nga mga Kohol family, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyo nga ano na sa mensahe, may buntag sir, may buntag sa kanimo dia, Brother Ivan Tubol nga naglantaw sa ato nga live karon. Labi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM sa 95.3. Kanunay nagalanog-lanog inis kabukiran, kanunay nagapaambit sa mensahe sa Ginoo, o kanunay nagapaabot sa mga mensahe sa mga awit, makalangi mga pinangga na mong listener o follower o mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ang atong oras karon alas 5:13 na sa kabuntagan. Ato kining tun-an ang mensahe ato nga pagabat-batok sa pipila ka mga oras o panahon hangtod ko alas 6 sa kabuntagon. Ako ni turn over sa ako nga kinamagulang ang anak isip nga lead sa mga request awit makalangit igsoon o mga greetings sa atong mga igsunan sa nagkalaing-laing mga dapit, sa nagkalaing-laing mga lugar, sitio o barangay
Salamat sa Ginoo, ako masalamatan ang Ginoo kay ibin sa pirmiro biniya nga pag live igsoon ako sa nasabdan nga medyo dihado siya igsoon aduna pa siya kakurdam. Pero sa diha nga ikaduha nga panahon medyo okay na ang iya nga performance sa Ginoo. Ana lang matagusan nato ka kinabuhi sa pirmiro nimong trabaho makurdaman biya ka igsoon. Sa permiro ni mo operation makaingon biya ka kausa ka ha no unsa kahay ako ang kahimtang apan ko na ang Dios ay kinabuhi na kay gitawag og confidential nga mo trabaho labaw sa tanan ang imong gitrabaho dili para sa kalibutan o dili para sa kayuhan kadaugan labaw sa tanan imong gihimay ang Ginoo kanimo. Akong basahon na naguluhan kini mga igsuonan mga pahimangno ngadtos mga dato. Mao nga ang Biblia igsoon nagpahinamangno ni ala ngadtos mga dato. Kini nga tema igsoon gi-address ni ngadtos mga dato, wala ni gi-address ngadtos mga pobre. Kay dato may atong hisgutan. Ato ning basahon igsoon. Pahimangno ngadtos mga dato. Kamo mga dato, panghilak o pagminatay kamo tungod sa mga kagulanan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandi nangadunot o ang inyong mga bisti gipangkutkot sa anay. Gitay-an na ang inyong bulawan o salapi o ang taya niini mahimong saksi batok kaninyo. O sama sa kalayo maga kutkot sa inyong lawas nagatigong hinuon kamo mga bahandi ni ining katapusan mga adlaw. 4 pamatian ninyo ang tuaw sa mga nagtrabaho sa inyong ilahang sohol ang mga mulo sa nangani sa inyong mga abot nadungog sa Dios ang Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa kalibutan. Haruhay kaayo ang inyong pagpuyo o nagpatuyang kamo sa kahilayan. Usahay mga igsoon maunig kahimtang sa gitawag o dato. Ang dato patahan maguna. Ingon diri sa unahan, gipatambok ninyo ang inyong kaugalingong tagana sa adlaw ngating ihaw. 6 gisulutan o gipatay ninyo ang mga taong walay sala, wala sila musukol kaninyo. Sa kalibutan igsoon, pag-iskot ganit kag dato, siyempre kwarta. Ganit kung arita sa hustisya, arita sa gitawag o kalihukan sa kalibutan, nga ang hustisya dili para sa mga pobre, ang hustisya para las mga dato. Sa last sinato nga gibasa dinhi sa 6 ning ingon diri, gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw nga ting-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang taong walay sala. Mao ni miso. Dili sala nga magpakadato ta. Dili sala nga mahimutang adunahan. Dili sala nga mahimutang bilyonaryo sa tibok kalibutan. Why not? Apan ang labing sakit mauni dinhi sa 6 igsoon. Gisilutan o gipatay ninyo ang mga taong walay sala, wala sila musukol kaninyo. Maungag sa kasagaran manggod nga kalihukan sa kalibutan ang mga yanong tao, ang mga ordinaryong tao nga wa ikasukol labaw sa tanan, walay bahandi ba, walay mga butang, alakan si manggod sa gitawag og mga dato sa kalibutan. Pwede ramang ipapatay, pwede ramang ipatipi, ibinwa kay sa butang-butangan kag sa ibinwa kay nahimo nga
dili maayo, butang-butangan ka dili maayo. Mao nay sitwasyon sa kalibutan, apan dinhira na sa kalibutan. Makahimo ang dato ni ana kay ngano man. Pwede man nila mapalit ang kalibutan. Pwede nila mapalit ang balaod. Pwede nila mapalit ang abogado. Pwede nila mapalit ang iyang isig katao. Pwede niyang mabayran ang isig katao aron madaot ang uban. Ang Biblia nagtugan nga pahimangnoan gayon ang mga dato. Dili sayo nga naadunahan ka, kwartahan ka, kung ang imong pagkaadunahan igamit nimo sa himayas Ginoo, mao na nindot. Kung dato ka pas kalibutan, dato ka podcast sa gingharian, wow. Apan lison magud sa taos kalibutan, kung ang usa ka dato mamagani ning-ingon si Jesus, pagkalisod sa usa ka taong dato nga makasulod sa gingharian sa langit. May pay masayon pa pagsulod sa lungag sa usa ka kamilyo o sa dagom kaysa usa ka dato pag-adto sa gingharian sa langit. Mao nga ikaw ug ako, makwartahan man ta ug adunahan man ta, basta ang atong gihimos kalibutan, nakahimuot kas Ginoo, nahimutan kas Ginoo, dato kas atubangas Ginoo, pero pobre ka atubangas mga tao. O di ba? Kaya makita magud sa kalibutan igsuon ang imong kahimtang og sitwasyon, labi na kay mga sakyanan, na kay mga chapel, na kay mga daghang mga negosyo sa nagkalaing-laing nasod o sa nagkalaing-laing dapit, sama sa ato nga pinakailado nga tao sa Pilipinas nga kiniadto usa ka tawo mananagat o karon maunay pinakadato sa tibuok kalibutan. Mao nga ni ana nga sitwasyon igsoon, kanang tanan mga kaigsunan dihan ay sabta siya kinabuhi. Doon na po'y mga tao nga aniadto pobre igsoon. Onya ni kalitra ka dato maingon ang tao, mga tao nga usam ni tawanan nakakubkob tingali ni gulawan. Kaya mo ni kasagaran sa. Onya moingon usab ang tao nga nakadaog masigar siguro ni gluto. O di ba? Daghan na kay sugilanon o ikan kas ka pobre ba onya momento ka mingon dayon ba sing negosyo ni way ayo ana ba? Ikaw igsoon daghan na gyud ka sugilanon. Unang dato og pobre naagi apoy sugilanon. Kaya unsa may inyong pilion mga igsoon? Ato ka sa pobre nga ang Ginoo malipay nimo, ato kas kabos nga ang Ginoo imuhang maservisyohan ug ato kas dato daghang ka kontra. E posibilidad kasagaran magos mga dato may igsoon, although mga igsoon dili tanan. Dili nato i-general nga tanang mga dato sa kalibutan walay mga batasan. Kaya may mga dato mga igsoon nga ang ilangan nga kasing-kasing sama sa kasing-kasing ni Jesus. Kana bang matinabangon? Mangiloyon, maayodahon. Mao nga dinis Pilipinas o sa laing mga nasod pareha ra na igsoon. Inaabay mga Pinoy o mga Pinay nga dili kasabitaw nga ang kinaiya dili Kristiyano ba? Una nga dunay mensahe sa awit nga buhay Kristiyano. Kaya ang kasagaran nga Kristohanon igsoon Kristiyano nga mga tinud-anay maluluyon siya o niya dili na siya basta-basta mapasakit siya ang sikat tao. Parihara ko na sa laing nasod. Mao nga dunay mga nasod nga moingon to hala moadto ka dito sa laing nasod nga tanang iriyaha kuyaw man na. Bisag asa ka igsoon, bisag adto pa ka magpuyo sa gitawag o lugar nga ilado nga naa ang kaanindo, kung ang imong kinabuhi diha ra gyud kakutok, diha ra gyud kakutok. Nakuha ba nato igsoon? Tanawa lang ko ng arita sa mga magiskot o mga militar
mga sundalo. Anong doon na may mga sundalo nga gikan sa gira, sa pinakangilging nga gira na buhi hangtod karon. Tapos sundalo mga kaigsunan nga wala gani kaagi gira natiko. O di ba? Mao nga nakahinumdum ko sa usa ka pulong sa usa ka tawo, niingon siya nga kung ang usa ka butang nga mawala, mingon na siya nga adili gyud na para ato sakto sa igsoon. Mingon siya nga adili na para ato kay nawala man. Ana igsoon una nga ingon diri sa mao nga basahon nato sa mga Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 30. Naghiskot ko ni ang dato. Naghiskot man ta mga kaigsoon sa ato nga tema karon nga himangnuan nato ang mga dato. Ang atong oras karon alas 5:25 pa man mga kaigsoon. Doon na pa yung mga 35 ka minuto sa atong pag-uban-uban sa mensahe Ginoo. Ako kining basahon sa ingon diri sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 30 ang dato. Mao nga gi-address man sa dato ning ato nga mensahe para nis mga dato dili di para sa mga pobre. Ang pangutana mga kaigsunan, kinsa may dato ngadto sa langit o kinsay pobre ngadto sa langit? Ana man ang maigsoon. Kay ang Biblia man kaigsunan nag-discuss man ang mga butang nga langit nun, wala man na mag-discuss sa mga butang sa kalibutan. Kay kasagarang mga butang sa kalibutan mao man na nga giagpas sa mga tao igsoon kasagaran, pero dili tanan. Kay lisod man ang moingon mga kaigsoon ang tanan igsoon dili pwede makasala man ta ato bangas Ginoo. Pero mostly ba usa man ang giingon po pastor mostly kasagaran ato ning basahon. Pero mas nindot igsoon nga dato ka unya ang imong kasig-kasig dato pod diya sa atubangan sa Ginoo. Wow. Pero kung pobre ka unya pobre po ka sa atubangan sa Ginoo, doble. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sister Jelay. Kumusta man diya sa Dumaguete City sa inyo ang pag-eskwela? Apit na sa muin ang second semester. Niya pagkasunod to second year na. Muna ang mga first year karon. Nang excited na sila mga igsunan nga step na saglain nga lain nga tuig ba. Kinsa may dili excited igsoon nga. Pero siguro ara nga maning kamuti sa bang imong grado walay mabili. Pananglitan mga igsoon mag first year kay imong grado na ay igud ka pasar na ay insane na ay drop. Pag-abot sa katapusan ang sa ikaupat problema na igsoon kay adto man na nimo sakripisyohon even gani sa one sem do na kay problema mo resulta magyuna na dili maayo igsoon. Una nga gikan sa first semester dapat ang mga estudyante nanikabot na di ba? Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Sister Jelay. Good morning Pastor, good morning Pas. O sa tanan nga mga Rodriguez family o sa tanan nga sa imong mga relatives diya sa Kapkaban, Bindoy, Negros Oriental, silang Dong Joshua o sa inyong pastor diya sa aking papa ni Joshua igsoon pastor man ni Sam igsoon si Pastor Rodriguez. Mayong buntag kanyang tanan diya sa dapit sa Kapkaban, Bindoy. Usa sa ato mga listener diya si Ma'am Dorbel Tayotratsi diya sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Usa sa ato nga viewer dinhi sa ato nga programa mga Yu family o mga Tratsi family unya ang iyang mga igsoon puro sa mga pastor. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod ining ato nga programa labaw sa tanan dinhi sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo. Maura na igsoon maog dunay pinaka-importante. Ato ning basahon ang Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 30. Nagisgot kini ang mga dato. Una nga sa ato nga tema maigsoon mga pahimangno ngadto sa mga dato. Pero dinis kalibutan nga igsoon kung pobre ka, nagkalisod-lisod ka, pero kung dato ka sa mga bulhatong sa Ginoo, pag-abot sa panahon nga bubalik si Jesus igsoon, kita mo'y pinakadato. Balihon mangunang tanawa lang ko sila Lazaro o ang taong dato. Iba kasagaran na to, madumong man na gi-illustrate o giwalis mga magwawali. Nga niingon diha nga
ang taong dato og si Lazaro. Nasamtang si Lazaro maigsuon nangandoy nga mahulog ang mumo atong imagine sa kisa may nakakaon bihag mumo be sama sa kinabuhi ni Lazaro. Sa tibok niyang kinabuhi wagid siya nakatagamtam og karo nga ibisan gamay na lamang. Pero kita maigsuon doon na may mga panahon mo ato gani taog Jollibee, mo ato taog Mang-Inasal, mo ato taog sa Landia, McDonald's, kauban sa atong pamilya. Sa atong panagatagamtam ta, doon ay panahon nga makatagamtam kalisod, doon ako'y panahon nga makatagamtam tagarong. Wow! Ano naman na? Ang atong kinabuhi sa kalibutan, may igsuon, timan murag ligid ba? Like away. Muna nga usahay ato tas babaw, ato tas lalo, unang sa atong kinabuhi, kung kwartahan na karon, dili nato na angayang ikapasigarbo, muna nga ang taong nato mahibangnuan, nga dili pwede nga magkumpiyansa ba. E moabot bi ang panahon mga igsoon, ang atong kinabuhi, dili gyud ta magayon sa kalibutan. Ato ning basahon ang mga Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 kadto sa 30. Ingon diri igsoon sa mga Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 kadto sa 30. Nagisgot kini og mga dato mga kaigsoonan. Ang atong oras karon, medya oras naman na igsoon ang ato nga pag-uban-uban. Medya oras na lamang igsoon kay ako ni nga iton over sa ako nga kinamagulangan alang sa mga greetings o mga pagpangumusta, mga request awit makalangit. Muna nga pagpuli sa ako ang anak kahapon, ako nga giton over ang obligasyon kay aron mabahin-bahin sa ba labaw sa tanan matraining usab siya sa mga buluhaton sama niini kini nga buluhaton na may so dili maguni siya ingon nga sayon-sayonon lang nimo dili ka mangayos Ginoo o kaalam dili ka mangayo sa Ginoo o kahibalo maulaw ka muyaw-yaw oy maulaw ka muatubang sa kamera kay basig mingon nga naunsa dagay ko sa anak man muna nga dunay daghan kaayong mga tao nga mulay mangundag igsuon kay mauwaw man o niya labaw sa tanan diha sa ato nga programa ato pong ipangayos Ginoo hatagan ta o kaalam gikas Ginoo hatagan ta kahibalo ba hatagan ta katakos hatagan ta o kaisog kay wa kay kaisog mga igsoon sa o man nimo pag-istorya sunod mao magani nakabantay mo sa mga bagiitan nga mga magwawali dili na sila muhunong og tuon dili na sila muhunong og basa dili na sila muhunong og kana bitaw ang oras yun na muna nga ang oras diri sa Pilipinas muna giingon nga sa pasiaw muna sa Pinoy time ano man ang anggaan man ang Pinoy time nga imbis ang alas 10 nahimong alas 11 ato ning basahon igsoon ngadto kini sa 30 tanawa ra ko diri igsoon usa ka pangulo sa mga Hudyo nangutana kaniya nga maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron madawat o ang kingharian layon nangutana sa iyang maigsoon siyempre ang iyang ipangutana mao si Jesus mao ang magtutudlo unya si Jesus iyang gitug-anan kung unsay angan niyang buhaton aron maangkon gyud niya ang inabuhi way katapusan. Sa introduction sa atong gibasa niingon siya maayong magtutudlo. Apan unsay giingon ni Jesus? Si Jesus atong imagino na. Si Jesus wa gyud siya nagpagarbo siyang kaugalingon. Mao nga ato nga ibutang sa atong una-una. Imagino nato nga si Jesus nagpaubos siya. O di ba? Kung imong hagtun-an ang Biblia si Jesus anak sa labing gamhanan. Anak sa Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta ug sa tanang butang. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Hans Siumay. Big project coming to Philippines soon. We hope Brother Hans from Brazil. For our glory
true for our God. Kaya maumanay ato ka plano o plano usab sa Ginoo sa matag usa nato ka makinabuhi mao man gani nga kun nato tas kalibutan nga kita mao'y pinakamayaman sa buong mundo, dapat yung yaman natin ay dapat nating gagamitin para sa Panginoon, sapagkat ikaw at ako, ang yaman ng ating mundo ay lumilipas lamang. Ang dapat nating gawin kung tayo ay isang mayaman sa mundong ito, dapat yung kayamanan natin ay dapat nating gagamitin sa tamang paggamit. At alam ko, at sabi mo, Brother Hans Siumay from Brazil, makaintindi ka yung salita ng Tagalog. Salamat sa inyong dalawa, Sister Jilay, na pinaagi sa communication, pinaagi sa messenger, nagkaila mo. Kung ikaw o ako, nagkahimamat, pinaagi nining ato nga programa. Mao na nga sa tanan nga naminaw nining mao nga programa, nagkalain-lain nga mga katawhan nga atong ikahalubilo even dinhi sa Pilipinas o sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. God bless you, Brother Hans Siumay from Brazil. Ato kining basahon. Ingon diri mga kaigsuonan. Niingon si Jesus, may igsoon din ni si 19. Si Jesus nangutana kaniya. Ipangutana niya ang tao nganong giingnan siyang maayong magtutudlo. Mao nga si Jesus, bisan anak sa Dios, nagpaubos siya. At tanawa ra gud iyang giingon, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Mao nga sa tibok kalibutan, dili ikalipay si Ginoo ang pagpanganda. Dili ikalipay si Ginoo ang pagpagarbo. Even ikaw pa o ako pa ang pinakataong dato sa tibok kalibutan, lamang dapat ang imong ipasigarbo nimo ang Ginoo. Amen ba? Mao man ay giingon diya sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 10. Kung kasagaligan kas may mga butang, kasaligan kas dagkong mga butang. Mao nga sa diha nga makita sa Dios nga kasaligan kas may butang, why not dili kasaligan sa dagkong mga butang? Mao nga kung ang Dios nagsalig kanimo sa dagkong mga butang, ikaw ug ako man ang pinakadato sa tibok kalibutan, imo na siya gamiton para sa himaya sa Dios. Mao ra gyud na igsoon. Wa na gyud lain pa. Unya sa atong pagkaadunahan, dapat ang atong pinulungan, dapat ang ato ang sinultihan haom sa balaang kasulatan aron dili ka makapasakit sa imong isig ka tao labaw sa tanan ni adto nga mga tao nga naas ubos nga kahimtan. Tan-awa ra gud dire igsoon. Ingon dire sa 19. Si Jesus nangutana kaniya, nganong gitawag mo man ako nga maayo? Walay maayo gawas lamang sa Dios. Igsoon, wala na gyud lain pang maayo sa tibok kalibutan, mao lang gyud ang Dios. Mangutana ta mga igsoon, kinsa may nagbuhat sa kalibutan, di ba ang Dios? Si Jesus nga iyang bugtong anak, ulahi lang ni maigsoon nga iyang ipadala dinis kalibutan, dinis sa bag-ong mga sinulat sa kasulatan, tungod kay nakita manggod sa Dios nga amahan nga ang kahimtang ba sitwasyon, tanawa lang gud ang kahimtang sa mga Israelitas nga tuwa sa Ehipto nga nakita sa Dios nga nagkalisod, gidaog-daog, gipanamastamasan. Mao nga sa pagkakita sa Dios nga amahan, iyang ipadala si Moises aron pagluwas sa mga katawhan sa dito sa Ehipto sa mga kamot ni Paraon. Maura na igsoon. Muna nga sa atong kinabuhi ni kalibutan na ang Ginoo adunay dako nga katuyoan nganong ikaw ug ako ipiyalan sa daghang mga butang aron ang mga butang
nga imong napuktan nahuptan ini kalibutan na imo nang itabang ni adto nagkinahanglan og panabang. Hinumduman nato patay ang pagtuo kung walay pinuhatan. Dili sa pwede nga moingon ka nga mutabang pus akong isikataw pero wa kay gibuhat. Nausaon man na magpulos ng imong pinulungan, magpulos ng imong sinultihan dili. Sa atubangan sa Dios igsoon dili gud ni malilong. Matag lito, matag pulong nga mugula sa atong baba, walay nasalipdan sa langit mong Ama. Ang atong oras karon apit naman alas 6:20 minutes pa igsoon. Ako ning pasahon pagpadayon. Ingon diri, walay maayo gawas lamang sa Dios. Sa 20, nasayod ka sa kasuguan. Ang ipangutana niya ang taong dato. Giingnan niya ang taong dato. Isa'y gaingon, si Jesus. Ingon diri igsoon, nasayod ka sa kasuguan. Ayaw pagpamanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksik pakat, tahura ang imuhang amahan ug inahan. Kini igsoon nga kasuguan gikan guni sa Dios. Dili ni kasuguan gikan sa yawa. Kay ang kasuguan gikan sa yawa mao man ang pagpanamastamas igsoon. Dispensa igsoon kay kining atong speaker mukalit lang o atras. Balik ta mga kaigsoon na niingon diri. Ang tawo mitubag gituman ko kining tanan mga sugo sugad pa sa akong pagkabatanon. Kini nga tawo nga dato igsoon nga atong iskutan dinis kasulatan, nagtuman gani sa mga sugos Ginoo. Ang problema mga igsoon, ang iyang ipabuhat ni Jesus kay gibugatan maguni siya. Unang ikaw ug ako karon, kung ikaw mo pinakadato sa tibok kalibutan, kung ang imuhang batasag behavior igsoon, batasag behavior man na, ikahimot as Ginoo mosamot ko kagkadato. Amen ba? E kung dato kas kalibutan, matinabangon ka, maayodahon ka, although dili na siya matawag lamang, na atong ikapasigarbo nga magsigil ang tag-ingon, na motabang, magsigil ang tag-ingon nga mo ayuda sa mga pobre, mga kabos o nagkinahanglan og tabang, kunyawa kay gihimo dili sab na matawag nga mahimuot nimo ang Ginoo. Kay kutob ra man kas istorya. O di ba? Mao nga ang tawo giingon sa kasulatan nga patay ang pagtuo o walay binuhatan. Kay ang tawo igsoon makita man ang iyahang gisulti kung ano na naibuhat. O, di ba? Gikinahanglan package na igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch, Ma'am Losita, Queen Rubio Tobio, Rabaw Tobio, sa tanan nga mga Rabaw Tobio family igsoon. Blaze morning pastor, maayong buntag kaniyong tanan igsoon sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook live. Ingon diri igsoon, tanawan lang ko diri sa 21. Ang tao mitubag gituman ko kining tanan mga sugo sukat pa sa akong pagkabatanon. Tingali mga igsoon dinis kalibutan, even gani mga kabos, wala katuman aning sugos Ginoo kining pagtahod sa mga ginikanan o kining gipabuhat ni Jesus sa taong dato. O di ba mairang aram pagani ang taong dato kay niingon siya mga igsoon nga ako na ning gibuhat magtutudlo sikat pa sa akong pagkabata nya dato biya siya. Pero dunay usa ka butang, dunay usa ka katapusan nga gisulti ni Jesus diha sa nabukatan. Di ba? Nabukatan siya oy. Anong nabukatan man siya igsoon? Nanong nabukatan siya ako ning pasabot pagpadayon niingon diri. Sa pagkadungog ni Jesus ni ini, giingnan ang dato. Sa pagkadungog ni Jesus, wala sa idaghang pangutana. Wala sa idaghang question.
wala na siyang tanong kahit isa. Yung ginagawa, yung dapat, yung pinaabot niya sa taong mayaman, sabi ng Panginoon, may isa pang bagay na hindi mo nagawa. Yung bagay na talagang nakapapigat sa isang tao mayaman. Kaya yung nakikinig sa ating programa, ako ra po haluan o in English, ginagmay nga Tagalog, ginagmay sa Binisaya. Kaya doon na may naminaw karon nagwas sa Facebook Live ikan sa Brazil kasi Brother Hans. Matod pa niya makaisunan big project coming the Philippines so on. Mao man na iyang mga sugilanon igsoon o nga ato nga programa na wala mata nagamit o English nga kanta igsoon. Kining tanan mga kaigsunan na ang yun siya hinungdan. Labi na sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95 o nag-watch karon sa Facebook Live. Ato kining ipadayon mga igsoon. Ingon diri ang tao mitubag. Ako kining gibuhat ang tanang mga sugo sukat pa sa akong pagkabata. Diris 22. Pagkadungog ni Jesus mga kaigsunan iyang giingnan ang tao dato nga giginahanglan nga imong buhaton. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos o makabaton kag bahan dito sa langit unya balik og sunod kanako apan pagkadungog sa taong dato nini nasubo siya pag-ayo tungod kay dato man siya kaayo. Igsoon mauni nagulan sa taong dato nga sa pagkadungog niya mga kaigsuonan nga ipabiligya ang tanang kamdangan ug iyang ipahatag nga tos mga kabos wa gyud sa kibo. Hindi siya kumikibo sapagkat talagang mabigat sa iyang puso kung ang kayamanan niya ay ibibinta ipamigay sa mga mahirap. Igsoon maunay bugat sa kalibutan nga sa atong pagkadato ba kay ang tao igsoon mawili magyuna og mga butang. Mao nga niingon diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 21 gidasig gud ang tao igsoon ang pagtigom og bahandig di Dios. Unang akong ipasalamatan ang Ginoo last nga mga bersikulo nga akong ikapaambit dinhi sa ato nga programa nga atong oras. Apit naman alas 6 igsoon. Muna nga natingala ko karon tungod kay kanunay matang giblak dinhi sa ato nga programa nga wa mata nagamit o English aduna na gyud sa hinungdan igsoon. Atong basahon diri sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 21. Unay makadisturbo na to, makadistract kining kalihukan sa kalibutan nga ibin sa atong mga programa na gyud hinungdan igsoon ato ra ning isitolo niya. Ingon diri mga kaigsuonan matod pa diri sa kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 21 last nga ako nga ipaambit naghisgot kini mga bahandi dili sa kalibutan kundi bahandi nga angay natong tigumon ngadto sa langit. Tanawa ra ko diri igsoon mga bahandi sa langit. Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kawalingon dinhi sa yuta kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Di ba? Sa nagkalaing-laing mga dapit karon atong madungog sa balita, dunay mga gipang natingala ko mga igsoon nganong giblak man tangawa man ta nagamit about sa music of English. Kanunay lang na ko nga giresume aron mapadayon ang ato nga programa ni nga matahong ta naton. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao.
maayong buntag sa ninyo nga tanan. Ato kining basahon, pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya og anay nga makaputkot niini og walay mga kawatan nga makakawa niini. Dinis kalibutan mga igsoon, daghan kayo mga panghitabo, makita nimo sa newspaper, makita nimo, madungog nimo sa mga news sa media, na dunay mga balay nga gipanglungkaban, dunay mga butang gipangkuha, dunay may mga gamit nga mga wala. Tungod kay ang mga butang sa kalibutan, daghan ni siyang mag-interes. Pero bisan unsa kayanong butang, bisan unsa ka simple nga butang, kung ka na mainteresan sa tawo, kawahaon yun na. Matupad diri maigsoon, nga kawaton yun na maigsoon. Mga bahandis kalibutan, daghan kay mainteres, daghan kay mangawat, maunay butang sa kalibutan. Pero kung magtigom kag bahandi sa langit igsoon, wala kay usik nganuman ang imong gitigom nga bahandi man nga langit nun, dili man bahandi nga kalibutanon. Kay dinis Biblia ay maigsoon, gitug-anan ta niini, gisugin lang ta niini, aron ikaw ug ako makadesisyon kung unsa may angay natong buhaton. Mga bahandi pas kalibutan nga daghan kayong ma-interes, or bahandi ba ngadto sa langit? Ang pangutana, unsa mang bahandi di ba? Kay ang bahandi dito sa langit na isulahi or maguna. Ang bahandi sa langit, bahandi man na siya sa atong espirituhanon nga bahin. Pero dinis kalibutan may ekso, dili pa man tapatay. Nagkinahanglan matag mga bahandi isap. Dapat kabalutang humanid sa mga butang, sa lapi, buwantas, kalibutan. Aron ang atong kinabuhi dili ta matawag nga magpasigarbo sa atong kinabuhi kung madato na ta. Mao man gani nga ato ang gidiskas kahapon nga pahimangnuhi ang mga taong dato. O di ba? Nga dili magpasigarbo sa ilang kaugalingon. Dili ta mangandak igsuon sa atong kaugmaon. Mao nga ang pulong sa Ginoo naghanay guni nato aron ikaw ug ako maka kuha o pamaagi unsaon nato pagamit ang atong panahon nga kita buhi pas kalibutan. Kay kung ang atong kinabuhi waon na nis Ginoo, wa na tay panahon igsoon. Tan-awa ra gud diri sa ato nga gibasa nga kapitulo bersikulo igsoon, ingon diri sa unahan sa 20, pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Sa tupad ikaw ug ako, unsa man ang pulong nga kaugalingon, di ba ikaw gipasabtan nini? Pagtigom hinuon kamo bahandi sa imong kaugalingon. Dili wala naghisgot ang Biblia, pagtigom mo bahandi para sa uban, sa imong kaugalingon. Mismo ikaw ug ako maningkamo ta aron ta makatigom sa bahandi ngadto sa langit, dili bahandi sa kalibutan. Uldo samtang buhi pa ta, dili sab na nato pwede nga puro rata bahandi sa langit. Di man ta espiritu igsoon, ato pang nasabdan gawas og espiritu ta. Mao man gani ang Biblia, dapat ang atong kinabuhi na atas gitawag og balance. Dili lamang puro kalibutanon nga bahandi ang ato nga gihatag panahon, kundi limatag butag panahon sa bandihan bahandi para sa langit. Mao ang mga buluhaton para si mayas Ginoo. Ana ra man na. Mao man gani ang Biblia naghatag nato og giya, naghatag nato og pagpahibalo aron ikaw ug ako mahibalo niini sa angay natong buhaton dinis kalibutan. Buhi pa man ta igsoon, nagkinahanglan pa man tanana, pero dapat kabalutang mo manage. Dili kay kita mo i-manage sa bahandi, dili kay kita maoy butan sa atong trabaho, dili kay kita mo'y butan, mo'y magbuot nato ang ato nga pangandoy sa kinabuhi. Mga butang mo'y magbuot nato, mga kaptangan mo'y magbuot nato. Imbis kita mo'y ipiyalan sa butang, kita man o hinuol maandir sa mga butang. Ana ra na igsoon. Ingon dire
Pagtigom hinuon og mga bahandi sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkud niini. Walay mga kawatan nga makakawat niini. Ingon diri, 21 kay hain gani ang inyong bahandi ato usab dito. Igsoon, kung asa gani ang inyong bahandi, tuwa usab dito ang inyong kasing-kasing. Muslig na sa kalibutan. Kung kwartahan ang tawo, adunahan ang tawo, ang iyang ikapasigarbo ang bahandi dili ang Ginoo. Mao nga kitang mga kabus mga kaisuonan apan bahandianon tas atubang as Ginoo, ang Ginoo malipay nato. Salamat sa Ginoo sa inyong patiguban, mag-ampo ta igsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pagtiguban o pagbantay sa amo ang pagkatulog. Ug salamat o Dios sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus. Salamat o Dios bisan pa man dunay mga distraction sa among programa karon. Pinaagi sa maong sa pag-live o Dios kung mga pag-ampong anak ganimo. Kung unsa may mga kapulian niini imo kiningihanay o Dios, kung unsa may rason nga adunay mga disturbo o Dios sa amo nga mga bulaton karon. Lord, ako kining itugyan, ako kining isalig anak kanimo labaw sa tanan. Ikaw ang akong pasalamatan nining tanan, Lord. Tungod kay ikaw ang Dios, may tag-iya sa among kinabuhi, ikaw ang tag-iya sa among puso. Gininhawa nga imuha nga gipiyal kanamo. Labaw sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM o sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Dumog himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen og amen. Mahimbutag kanyang tanan mga kaigsunan o niya manamilit na ang inyong ubos nga lagad kaya ako ni nga ihatag o i-turn over sa nagasunod sa ato DJ karon ini nga buntaga mga pinaka. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Macasaon, ani ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon sa kanginan o sa FM radio o sa media, Pastor Sapri Canilario nga namilit sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios ug ang paggigamit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan ng orasaha. Ang atong oras 5:57 sa kabuntagon adlaw karon nga Lunes. May buntagan natong tanan, may pagsikay-sikay, may pagpangapi, maayong pagpamahaw o God bless you sa patapusan ninyo ka mga